mao gini ang atong makita nga context mga kaigsunan sa atong pagtuon ni ining mga tema karon. Nasabta nato labi na gyud ni ining emphasis sa atong first few parts sa atong lesson karon nga semana mga kaigsunan, that God was sovereign of all. So sa giingon ni Ma'am Pinky, ang pagkapildi sa mga katawhan wala nagbutyag sa iyang kahuyang mga igsoon sa pagpanalipod sa mga katawhan. Gani plano sa Dios nga itugyan ngadto sa mga taga-Babylonia mga kaigsunan. Gani kung imong tan-awon dinhi, basahon nimo ang first part of the Daniel chapter 1 mga kaigsunan. Nag-ingon din ha ang bersikulo nga gihatag sa Dios sa mga Kalsidonianhon ngadto kang Nabucodonosor ang pagbuntog sa Jerusalem. So kung dili ang Dios mao'y naghatag og gahom sa Babylonia mga kaigsunan, dili nila makangkir ang mga nasod. So God is sovereign of all. Gani bunga na lang ni siya mga kaigsunan sa katapusan sa taas kayong kutay sa panahon nga ang Dios nagpahimangno sa mga katawan nga pag-usab na mo. Pero sa kadugay po sa panahon nga kagahi nilag ulo mga kaigsunan, ni abot na gyud ang hinog nga panahon nga matugyan na gyud sila. Og nakita nato dinhi nga kining iyang mga sakop, kining upat ka mga characters karon naangin in town mga kaigsunan. Inosente kayo nga mga batanon way labot sa ilahang pagsupak-supak sa Ginoo, pero sa pagkasupakiro sa ilang nasod nabihag sila mga kaigsunan sa lain nga nasod. Doc Ray, how do you recall this experience about them?